Mao ni karon ang officially open na ang atong Maayong buntag mga angkol, auntie angkol, no? So nindot kayong kabuntagon mga auntie ug angkol, init kayo ang panahon sabayan sa mga bugnaw nga hangin, no? So karang adlaw mga kol data i-feature ang isa sa mga importante kay nga i-feature na to kay daghan nga na nag-request ani. Unya taod-taod na pud sila nagurat ani nga i-feature na to ang Barangay Hagpa. So karon adtuon namo ang Barangay Hagpa gauban sa akong mga agaw ug akong igsuon diya nga nasa likod mga angkol, no. So si atong driver karon kay adtuon man nato to igagaw, kapiton man nato to si Uncle Gio, shout out, ready na mo diha, no. So mga angkol uban ni ninyo ga atong i-feature ang gikan sa San Vicente padulong ta sa Hagpa unya ug makalugar ta or makaya pa nato mga angkol lawsan natong kabagtukan kay sukad-sukad wa pamantakan ha diha dapita. So atong tryan mga kol ato i-feature ang kabagtukan unya gawas ta unya didto sa Lamingan mga kol, no. So di na nato ni dugayon mga kol kay napud ta i-feature dito sa Barangay Hagpa nga importante kayo nya request pud ni Kuya Edgar Ausano. So shout out ni Kuya Edgar, padulong na mi karon kuya, no. So uban ni ninyo mga angkol kay padulong na mi karon diha sa Barangay Hagpa unya shout out sa mga Hagpa boys and girls, mga auntie ug angkol, padulong na mi sa inyong lugar, no. Unta na mahanggat sa karong panyudto kay wa mi nagbalon. Tara, let's go. So karon mga kol, di na ta maglangan mga kol kay daghan kay nagulat ani nga request nga i-feature na to ang Barangay Hagpa mga angkol kay gimingaw na pud sila sa ilang lugar mga kol. So diri ta magsugod og video sa atong lugar mga kol diri sa Kalabugaw unya liko ta diri sa crossing mga angkol, no. Kay diri man nato agion ang atong tumong og tinguha karong buntaga kay apilon man natong feature ang San Vicente mga angkol. So niya na ta karon diri sa tabing ilog mga angkol ug aware mo diri tabing ilog ni diri sa una mga kol hantod ni karon, di ba? Naay tulay diri mga kol unya. So bida ni diri gamay mga kol og dagko sa mga bato-bato diri mga kol nya hinahinay lang gid ka diri napita mga kol. So niya ta karon sa barangay unya mo nang covered court ang simbahan diri sa kilid mga kol. So paubos ta diri sa ubos sa simbahan mga kol, hinahinay gyapon ka diri mga kol unya. Sa di pa ko malimot mga kol, shout out sa atong angkol diri nga ginayon Ramsey, no. Board passer sa civil engineering mga kol, shout out nimo angkol, congratulations. So wala yung paglangan mga kol, unahan padayon ta didto sa unahan mga kol, no. So kay oras na pud unya sakit-sakit na pud ang init mga angkol, no. So mayo nang mag-abot ta didto nga sayo-sayo ra pud ta mga kol kay daghan man ta kapitan karon dito sa unahan mga kol. So diri mga kol mao na ni ang landing diri nga area mga kol unya hinahinay ka diri napita kanay tulay diri mga kol, no. Ug napoy baliti delikado mabuyagan kadang pita agoy delikado. So karon mga angkol niya na ta karon sa lugar nga gitawag na landing area mga angkol. So wala ta kabalo kung anong gitawag nig landing area diri mga kol, siguro landinganan ni sa una sa F-lane mga kol unya ang tawagan na F-fort, di ba? Tama ba ko mga angkol, no? So mo ni ang landing diring dapita unya ang mga katigulangan ra gyud maka-explain og tarong ani kung anong gitawag nig landing area mga angkol unya daghan kay diri Basakan. Kana tanan Basakan mga angkol di na ako mga kol nya kinsa ra pud taon kung anong naa koy daghan Basakan, no. So ana ra na mga kol. So sa unahang bahin ani mga kol makita nimo na ay crossing dia ang pa left side mo ng Fatima pa sitio Fatima nga mga angkol, no. Mangutana ra ta diri sa kilid naman si Ayan ginayon dia unya shout out pud diri sa galingan sa Chavez family mga angkol. So diri ta agi mga kol kay ang atong tuyo karong takna padulong man ta sa Hagpa, no. Sa sitio Hagpa unya diri napita pasubida ni diri mga kol hinahinay gid ka kay samot na nakay katabo di ang nagapabahada unya kusog ang dagan delikado pud mga angkol unya dapat di sad mangilog sa dalan mga angkol kay sa tanan mangilog delikado gid ang mangilog mga angkol, mapapahamak gid ka ana mga angkol, no. Shout out sa mga namuyo diri napita sa San Vicente, sa Lugsugan family, Hustaga family, Sanugan family, Gililang family, no. So di na ako matasatag sa kamog shout out diya mga angkol ug shout out na ninyong tanan mga kol
angkol no. So nindot diri sa ilahang mga kol ang kabaguhan kay na sila covered court mga angkol no. Nindot na kayo nahatagan na gid sila pagtagad diring dapita. Unya diring dapita pasubida na pud mga angkol amping gitas kanunay kay sa mga niaging tuig diri mga kol naaging mga bangga diri sa motor tungod sa mga kusog-kusog lagi no. Tungod sa kumpiyansa kayo sa atong mga pagmaneho sa motor mga kol maong amping gid sa kanunay mga angkol. So shout out diring dapita mo ni ang gitawag sa una mga angkol nga San Vicente or Pinamuhagan hantod karon di ba nga no magbago man. So diring unahan mga angkol na ay subida nga taas-taas diri mga kol nya amping gyapon tas kanunay mga kol sa muntag ulan-ulan sure ko dangog ni diring dapita kay pula-pula ang yuta diring dapita mga kol no. So shout out diri sa mga balay-balay mga Concha family no. So thank you kaayo sa pagpaagay sa inyong dalan no. Nindot na ang dalan pero mas nindot pagiunta ning hatagan ning pagtagad niya simintohon ni hantod padulong sa hagpa mga kol kay padulong ni sa hagpa nga dalan wa pa ni siya masiminto hantod dito sa sentro mga kol unya ang simintohan ni murag kabagtukan ata ug wa ko nasayop mga kol no. So hinay-hinay ra kita diri dapita mga kol unya gabi na muli mga kol amping gits kanunay kay ngit-ngit kay ni diring dapita unya kahuyan po ni mga kol unya basig na isa ka panahon ba di ba wala po ni siya isuga diri kada puste mo nang delikado diri og magabin-an ang mga estudyante mo na hatagan og pagtagad sa atong mga dagkong tae mga kol no. So diring dapita mga kol pag abot di mo diri sa kagamay mga angkol makita nimo diya ang pag-welcome sa barangay Hagpa dako ka na nilang logo diya mga angkol no. Makita na nato karon diri sa right side mga kol ang no barangay Hagpa no. Welcome sa barangay Hagpa maayad hapag umah dinita barangay Hagpa unya diya sa right side mga kol mao na ang Hagpa Arena mga kol no. So muna ang isa sa atong tuyo karong taknaa nga kinahanglan nato na anhaon diya sa sulod karon mga kol kay blessing og ritual karon diya nga orasa mga angkol no. So kay sayo pa man mga kol wala pa mang oras nga moabot si Father kay blessing lagi. So karong taud-taud mo padayon ta didto sa unahan mga angkol kay kana diha karon sa arena mga kol sa Hagpa muanha ra ta karon human sa atong tuyo dito sa babaw mga kol. So walay paglangan mga kol padayon ta sa unahan diring dapita mga kol kabalaw na kita diring dapita nga grabe gini diri ka lisod mga angkol kay daghan pa kay ni mga bato unya wa pa ni natarong dirig script mga kol unya og labi nag mag-ulan-ulan ang mga bato manglutaw gina mga bato mga angkol no. Delikado pud no magmotor-motor ta hindi ta kabalo diring dapita mga kol delikado ta sa simplang mga angkol no. Unya shout out anang balay dia mga angkol sa sa family na dia mga kol no. So shout out diring dapita on tahatagan ning pagtagad ning dalana mga kol pretig yung lisoda mga kol no. So moto nag-backfly ko unya gipauna na akong motor kay di man kaya mga kol kay upat mi sa isa ka motor luoy man pud ang mga motor no. So ingon ani kanindot diri ang barangay Hagpa no. A foggy morning diri sa inyohang lugar mga angkol mo ni ang barangay Hagpa unya tahin hatagan na po ning pagtagad ilang dala no. Luoy pud kay taon sila no. So sorry kayo kung nagkurog nga tong video di mga kol kay gikan tagbiyahe mga kol kurog gitag kamot. So mo ni lang Hagpa Integrated School mga kol no. So sa una wala pa ni diri nya karon magbag-o mangita na no ikaloyan sila. So dire taagi karon sa left side mga kol wa ko kabalo kung unsa ni nga purok dire pero shout out na lang sa taga dire no. Amo na lay identify kung unsa or makita manggaling inyong balay diya sa atong video mga kol shout out na lang ninyong tanan no. So padalong ta didto sa unahan mga kol nya shout out inyong balay nga nindot nga murag barangay hall ba. Unya padayon ta didto sa unahan mga kol atong tryan og asa ni taman ang simento mga kol no. So ato raw gining i-feature ang ilahang lugar kay nindot po kay ning namuyo diri mga gwapo gwapa daw kuning mga muyo diring dapita. Unya dire ta agi sa ilahang basketballan mga angkol no. Pakita nato ilang basketballan hinlo kay diri mga kol no. Shout out sa ilang covered court unta sana all mga angkol no. So amping sa kanunay og shout out sa kapitan diri dapita unya ang nakanindot na sila admin office diri mga angkol no. Wala pa na nahuman pero mahuman nindot kay na ilang admin office kay likod nila nga bahin na mga nindot kay nga landscape mga angkol. Unya diri sa atbang mga kol mo na ang ilahang Hagpa Barangay Health Station unya na ang ilahang mga workers diyan no mga BHW no. So barangay Hagpa Senior San Agustin hapit naman daw inyong pista baka naman. So mo ni ang atubangan nga bahin mga angkol sa ilang landscape mga kol no. So likod ni siya silbi sa ilang main office di ba inani kanindot na pa sila mga hagdan-hagdan diri mga angkol no na grabe pud ka nindot pagka-arrange ilahang mga kuan diri mga kol no landscape
Di ba? Ingon ani kanindot ang ilahang landscape diring dapita mga kol. Monit imaan sa panaghigugmaay og panaghiusa mga angkol no. Nagtinabanga gid sila diri aron mo sada ang ilahang landscape diring dapita. Ingon ani sila ka creative no. Nindot kayo og colorful kay sila samot na mahuman na ilahang main office nila mga angkol no, ilahang barangay office no. So shout out dihang dapita mga kol no, padayon tas unahan. Unya kana dia straight lang ta karon dia mga kol, tan-aw nato kung putol ba ni nga simento mga kol no. Og syempre mga kol sa mga balay-balay diri nga among ma-feature ring dapita, shout out na lang pud ninyong tanan mga kol. Unya atong tan-awon diri mga kol og aha ni taman ang simento mga kol. I think ay dire ra gid ni siya taman mga kol, maayong buntag di ani mo mga kol. Kol, may buntag di kol. Shout out nimo kol og sa imong kabaw ka angkol no. Maayong panginabuhi mga kol, padayon sa pag-abanti ra gyapon sa kinabuhi mga kol no. So shout out diri sa mga balay-balay, unya mingaw pag ini diring dapita karong orasa mga kol. Naghimo pagurog mga bata ning mga tao diri sa hagpa mga kol no. Unya shout out din yung tanan. Unya pasaka sa taas mga kol na atong angkol diya sa left side mga kol, mo gawas na siyang kalit no. Shout out ni Nico Birot no. Shout out ni mga angkol, maayong adlaw kanimo diya. Happy morning dia sa imo. So diri ta karon sa left side mga kol ato tong lawson ang zone 4 ata nes unahan dia mga kol, ug wa ko na sipyat mga kol no. So padayon ta. Unya siyempre mao gyapon mga kol, shout out gyapon aning mga bata diri skilled nga ma-feature sa atong vlog kaning mga balay-balay diri. Kadili man ko familiar sa mga balay-balay diring dapita mga kol, taman ra gyud ko pag shout out ninyong tanan diri. Onya og wala pa mo ka-follow sa atong page dia, automatic na og dili sakit sa inyong buot mga kol, follow na natong page dia mga kol no. Ranel official vlog ug sa atong main dia ang atong angkol dia nga Facebook mga angkol no. Shout out ninyong tanan no. So dire ra ni taman ang simento nila mga kol, kaloy sa Dios. Unya diring dapita batuan na pod mga angkol no. So shout out dire unta kaning simento, I think padulong ni sa buntungon mga angkol no, kadalan. So padayon tas unahan mga kol, niya na ta karon sa zone 4 mga kol, nakalabay na ta. So makita nimo diya nga nindot kay ni diri mga green nature, unya gatagod na pod sila road to tanom na pod sila diring dapita mga kol, ting tanom na pod no. So shout out sa mga mananumay diring dapita no, padayon ra gyapon sa pagpanginabuhi og hinaot hatagan pa og maayong lawas mga kol. So kahumana man natong na-feature during dapita mga kol, padayon na sa unahan, di na ta mag-usik sa oras kay mubalik pa ta karon taod-taod dito sa arena sa hagpa mga angkol no. Kato atong gilabyan dito sa welcome sa hagpa mga angkol kay mo man to importante na to nga i-feature karong buntaga mga kol no. Sugo man ni Kuya Edgar Ausa no. So padayon ta diri mga kol, unya shout out atong nakita nato sa video no, na feature taon siya. So diring napita na siminto na taon siya mga kol, unya atong ibampo sila nga masiminto na tanan. Unya shout out diring napita mo ni gitawag diri nga zone 2 mga kol no. So na atong mga angkol diri sa mga kilid-kilid, shout out ninyong tanan. Unya diring napita mga kol, crossing ni siya mga kol, ang para left side ani mga kol, padulong naglamingan ong isa pa kabagtukan mga angkol no. So nara mga kol pabuntungon to atong giadtuan ganiha, unya diri sa right side kabagtukan na siya og pulahon mga angkol, di ba diha agyon ang kabagtukan to pulahon mga kol oh no. So diha pod ang lamingan mga kol. Unya diri dapita mga kol na sila eskwelahan diri mga kol, diri makita ang ilahang eskwelahan sa hagpa mga angkol no? Hagpa Integrated School no. Shout out sa mga maestra ug magtutudlo diri dapita. So nisulod gud ko diri mga kol no? Nisulod ko nga walay pahintulot. Unya shout out ni Ma'am dia Mambutaya, nakita na ko siya dia ganiha no. So shout out diri napita, wala gid tay paghunong sa pag shout out, indot kay lang eskwelahan niya napud sila yung mga panghugas kamot ug inom dia ang gripo no. So inana kanindot ilang eskwelahan niya, green kayo no, limpyo kayo no. Mga disiplinado ang ilahang mga estudyante diring napita kay limpyo man kay ilahang playground no. Ug siyempre mga angkol kay oras naman mga kol, ni ano karon nag-walking diri sa hagpa patrol base mga angkol no, sa ilang headquarters at bang no. So shout out sa mga kasundaluhan diri nga kanunay nagbantay sa hapsay ug kalinaw mga angkol. Shout out ninyo sir and ma'am, salot sa inyong tanan mga sir and ma'am no. So ni ata karon pasulod ta diri mga angkol, medyo ulaw pero kay trabaho ni mga kol, gamiton ta ni atong kabaga sa naong mga kol. Isa sa rason kung anong nianhi ta karon diri mga kol, gi-invite ni Kuya Edgar Ausa kay karon takna mga kol mao ang ritual og blessing sa ilahang arena diri mga angkol no.
So mao ni ang ilang entrance diri mga kol no, diri ta mo sulod ug nya wa tay ulaw-ulaw dia sulod ta karon dia mga angkol, di ba? So ni sulod ta mga kol, mao ni ang sulod nga bahin mga angkol, nindot kayo mga kol no. Samot nagmahuman ni diri mga kol. Sa karon mga kol, blessing og ritual diri dapita mga kol, bisan wala pa nahuman pero kabalo kung ilang ning dalion mga kol kay hapit nang ilang umaabot nga pista mga angkol. Karon namang August 15 mga kol, unya liwas anak bibo dayon ni diri dapita mga kol. Ay mo man ni ang cockfighting diri mga kol, bugno sa mga manok no. Ug nya siyempre di na mawala ang kaon-kaon diya mga kol kay mapasmo ang mga vlogger nya. Medyo baga pud ning mga naong no. So ana ra na mga kol, di ba? Ang ako igsoon misag ulawon, kaon yapon di ba? Aron ni mapasmo, di ba? So sa likod nga bahin mga angkol, naay mga exit diri dapita mga kol. So abangan lang nato ni adiha ug mahuman na gina siya, manindot na gina siya mga angkol, no. Ingon ani kanindot unya shoutout sa mga Ausa family diri mga kol. So diring napita mga kol sa akong nasayran, pwede sila mo cater diri mga birthday celebration na ay kasal, pwede ka sa imong 18 roses diring napita mga kol, pwede kayo. Unya shoutout diring napita mga kol no. So naa lang mga materials mga kol, mga pila ka adlaw ani ma-fix ni tanan, maayo nila tanan ng mga angkol, nindot na kaya ni no. Nya siyempre pag pulong-pulong o blessing mga angkol, di ba? Ritual ang gitawagan ng mga angkol. Naagi na ang mga kundi ang mga angkol atong kultura na di gina mawala ang atong singampo mga kol no, atong mga igsuon nga mga lumad. Siyempre lumad mangyapon ta mga kol sa naaman ta karon diri sa Kalabugaw no, sa Hagpa no. Lumad area mangita diri dapita no. Proud mangita na ang mga lumad no. Og siyempre mga angkol, basta ingunan ni ang kalihukan mga kol, di gina mawala sa tua diring ang panampulot nga word mga angkol. Tama ba ko nga gamit nga word mga kol? Panampulot. Oh, di ba? Na ang atong mga leader diya sa mga atong igsuon nga mga lumad mga angkol no, ang atong dato tribal no. So sila ang nagdala diri sa lamisa unya nagpasabot pud sila kung unsay purpose kung anong kinahanglan gyud magritual mga kol no. Mo man na atong naandan sukad pa sa una mga kol. Unya di gina mawala ang kaon-kaon human sa ilang panampulot mga kol. Kaon na ang mga katawhan diya nga nakaron diya sa ani nga kalihukan mga angkol no. So shout out sa Ausa family padayon sa paglambo mga kol. Alaman Dili ka na dili ka. Kay diha ang picture. Diri mo sa likod natin. Mao ni karon na officially open na ang atong bulangan. Okay. Sumoto mga kol, officially open na gyud ang ilahang arena sa Hagpa mga angkol no. So kita-kits diya sa human sa ilang pista mga kol, I think 17-18 diya mga kol, bibo na diya dapita mga angkol no. So congrats sa Ausa family, padayon lang sa paglambo mga auntie ug angkol, ug salamat pud kay sa inyo ang pagtimbaya sa kanunay mga auntie ug angkol. Congrats sa inyong arena no. So karon mga kol, diri ta niagi sa padlong talamingan mga kol. Unya pasensya kay di na nato makaya maadto ta sa Kabagtukan area mga angkol. Unya kani diring dalana mga kol, padulong ni siya gawas ni dito sa Lamingan area mga angkol no. So while gabiyahe ta mga kol, makita ninyo mga nindot nga view mga angkol, ato ni shout out ang inyong mga pangalan diri sa mga nagpa shout out mga angkol. Unang shoutout ni Melabs Maravilla, shoutout ni Ginelaine Morales Maling, shoutout ni Brian Duay Lungsod, shoutout ni John Mark Sabit, shoutout ni Magaw, shoutout ni Carpio Namelo, shoutout ni Anna Grace Surahan from Saudi Arabia, shoutout ni Sarah Golye, shoutout ni Dodong Colonia Butaya from Hagpa Procono, shoutout ni Rocky Loardo CDO, shoutout ni Jasper Ginton Labor, shoutout ni Vina Kayaga Majincol, shoutout ni Raneli Nunsag from Manila, shoutout ni Jivis Salungka, shoutout ni Manghod Heidi Abalang, shoutout ni Carpio Corontao, shoutout ni Mama Rizel Gantalao, shoutout ni Dave DC from New Zealand, shoutout ni Marian Ayano,
Shout out ni si Cel Estencio, shout out sa Calabugao, Bukidnon, Philippines, no? Salamat sa pagtanaw mga angkol. Inaot nga di mo kalimot dia sa atong follow sa atong page Ronel Official Vlog og maayong adlaw nitong tanan. God bless o gayo-ayo mga angkol. Ang Ginoo maguban kaninyong tanan mga angkol.